So, ang imong question is yun sa pag-transition. Transition mo karon sa construction to your current nga business model bitaw. So actually, nakabasa ko og libro. Ang title sa libro, What's Your Next? Ang summary niya is that kung unsa ang imong gibuhat sa imong business karon, unya naa man gyud nay masagol nga gamay nga possible nga sa lain industry. Like ako, ang akong gibuhat is nako sa construction, but at the same time nako'y property gi-manage, which is apartment. So nakita nako ang niche sa Airbnb ug ang property management. So ang akong expertise sa construction, akong gida sa property management. Dito ko nakahuna-huna nga pwede din ako fokusan ang property management sa mga Airbnb unit kay tungod daghan mga business owners di na sila ganahan mo labad sa ilahang ulo mo manage og Airbnb kay busy pud silang kaugalingon nga business. So nakita na ko ang opportunity dito since hinahinay ko og gawa sa construction. Ako pong ginahinay og focus ang kaning sa property management. At the same time, timingan lang natay hilig og relo, nidako ang opportunity sa watch nga business. So in other words, wag yun ako planuha ang watch business. Gihatag ra gyud siya sa Ginoo. Curious lang ko kay ang transition bitaw. Na-synergize gyapon sa current mga business model. Nasortian lang, nasortian. At the same time, siguro gitubag pud ang ato ang mga pagampo. Kana sir. Pagampo.